Brad Boy. Okay, thank you Brad Silbert sa imong mga panghuna-huna. Naalang ko'y tubagon kay naminaw man ko sa programa ganina sa atong higala, no? Sa Seventh-day Adventist. Dayon nag-focus lang gihapon sa kinibang gidili sa Old Covenant. Nya ato lang ipaklaro sa atong mga naminaw nga kinigong mga balao diri sa Biblia dili parehas og validity. Kay lahi man ang Old Covenant o daang kasabutan o bag-ong kasabutan. Kung imo lang paminawon gud daan og bag-o. Diha sa bag-o naagi mga bag-o nga mga pagtulon-an nga wala sa daan. Example, si Jesus Christ nanudlo siya sa bag-ong kasabutan. Pero sa iyang pagpanudlo nangasuko tong mga Hudiyo, mga Pariseo, for example sa Marcos 7 o Mateo 15. Si Kristo sa iyang pagpanudlo kanang gitawag na tog universal nga teaching niya, mahimo namang kanon bisag unsa. Pero ang mga Pariseo nangasuko sumala diya sa Mateo 15. Unya og ato puning dadon sa atong panahon mao ra gihapon kitang mga Katoliko kay universal teaching man ni ato Catholic God na mahimo ng kanon ang tanan. Oh, naapoy mo ingon nga, hoy, ay mo na kay makasa mo na sayop na. So mo na tong bantayan, bantay ta kay doon naman ko'y mga balaod nga kanang iyang dating gani seremonial, disciplinary, nga gipang-usab yun na diri sa bag-o. Pananglit. Naapay laing pananglit, kanang tuli. Kanang tuli, kung diri kas panudlo ni Paul, sa Colosas 2:11 ug 12, ingon siya nga, dili naman tuli. Ingon siya nga, kana ng circumcision kuno nga, dili ipaagi og kamot. Unya, sa versikulo 12, iyang gipasabot nga mauna ng bautismo. So na ay pag-usab. So dili tinuod ng pag-ingon sa uban, labi na sa mga Seventh-day Adventist, nga walay gipang usab. Doon na sila ikutloon nga ang Joshua may pagkabalhin. Pero dili man na referido sa tanang balaod. Referido ra man na gani sa iyang kinaiyang wagi pagkabalhin. Nga kung maayo siya, di ka na mausab, maayo gid siya. Pero kung maghisgot tag balaod, depende. Kinaamay balaod nga ang dating moral, natural, divine, nga di ko nang mausap para sa nang ayog pangawat. O, kanang di ka manapaw. Pero pagkaon, klaro man ang seremonyal. Unya ang iglesia ra ba, gitagaan ni Kristo o gahom good nga naa niya kanang binding and loosing. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. O gigamit na ni Kristo o iyan ang gitugya na sa unang Santo Papa nato si Pedro. Nya kay wa man mag-inusara si Pedro naman si mga kauban mo na nga hinugpong gipaklaro gyud ang gahuma diya sa Mateo 18:18. Mura bag Supreme Court ba? Oo. Nga na ay chief then mga justices then ang ilang declaration mao nay final. Yang ubungat ana ang Chief Justice. Ingon na pod nga mga apostoles with Peter para sa to sa Council of Jerusalem, baling debate ato niya ang katapusang misulti si Pedro kay siya may Chief Justice. Hinoon nitingog po si James kay siya may obispo atong higayon na dito sa Jerusalem. So ano lang no nga atong tanawon ang tenor sa balaod. Kung kini ba kinahanglang ipadayon kay universal or disciplinary lang. Kay kana ganing dugo for example, no? Ang dugo dili gyud na siya universal law. Disciplinary. Kay bisan gani sa Old Testament nga gidili na naay panahon ilang kanuna. Levitico 18. Now, mo sango lang lagi diha sa buhat 15 sa Council of Jerusalem. Pero timan-an nato ang Council of Jerusalem wala raspa nila nga gi-Christianize nila tanan ang ilang mga panulti ba. Oh. Combination na ay Christian na apoy Jewish.
Unya, akong nabasa ana sa exegesis nga, wala nila gigulpi. Wala nila giraspa nga Christian. Tanan, ang giklaro lang dito sa Council of Jerusalem nga, katong kanabang debate nga, kinahanglan bang tulion yun? Or dawaton ba ang mga hintil? O inana? Sa Christianity, dawaton na yun. So, muna kausaban gani. Pero, gahon na silang dili manggod makasabutan ng diretso unsa gyud ang Christianity. Muna nga pag alam-alam sa ilang panahon, naasay gi padayon nila nga Jewish nga prohibition. Sama atong gisulti si James batoy yaw-yaw ato, human ni Pedro. Nagkutlo siya mga pagdili nga wala gidili ni Kristo sa New Covenant. Gibasi lang sa Old. Unya kay old man to, disciplinary man to, hato pa mahimong i-abrogate by the authority of the church. O nahitabo gina sa Council of Florence, kanang dogmatic nga pronouncement anang kinahanglan Christian na tanan, dili na to sa gulang Jewish. Naamang gali, nalimot ko ato, Brad, kajot na lang Brad John Ryan, kanang kutloon gali sa mga dili katoliko pod, nga moingon sila nga pabihaan man ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Pwedeng magawi na to na. Katong ang mga Jewish custom, Jewish practice nga ang dating panghudiyo lang. Mo na gipasabot dihang biyaan, pero dili tong mga gipanudlo ni Kristo. Sama nang pwede na kanuntanan Marcos 7:19. Unya para nako ang nakamaster kayo sa tanang mga magtutudlo diri nga gipangtudloan ni Kristo, panggiyahan niya. Nakaingon kini si Pablo moy maing laki gyud sa universal teaching. Nabasahon ko diri sa Roma kapitulo 14. Sa Roma 14. Ako ning di ko na idiretso ko na lang no kay malangan ko di mataanad ko anig paklis Biblia kaya to absorption man kanang pagsabot yun ba sa Roma 14:3 3 ug 4 naghisgot si Pablo diha nga dili kuno ta magakom sa tao nga utanon ray kanon og sa mga tao nga bisag unsay kanon kay ang ginghirian kuno sa Dios kung upodayon tagbasa dili ginghirian sa pagkaon kundi sa pagkamatarong. Unya, unsa may doktrina ni Kristo mahitungod sa pagkamatarong, focus dayon sa Marcos 7 o Matthew 15. Nga dili ng paghaon, isang-sang sa baba, ang makahugaw, kanang gikan sulod sa tao, sa ito pabatasan nga dili maayo. Mo manggani nga, na ako'y nabasa po nga exegesis nga, kanang typology nga, kanang kutlo-kutloon sa mga Adventist kuno sa Isaiah 66:17 nga gidili ng baboy, kumakaon kuno kag baboy, silutan ka, ang fulfillment kuno ana nga pagdili kanang sa gipasabot ni Kristo sa Marcos 7 o Matthew 15 nga mga batasan bang maot sa tao ba nga kinahanglan biyaan dili na nga pagkaon kay wa na gyud magtudlo si Kristo ana diri sa New Testament. Sumaw na nga kinahanglan makahibalo ta ana mga tinahod nga tigpaminaw nga dili tanang balaod sa daan nga maura sa bag-o kay pareha sa anang tuli nga nang giusob man nagbunyag gani wa man tay mabasa litra por litras Biblia nga nag-ingon si Kristo sa mga apostoles kanang bunyag mo ipuli sa inyong tuli wa man siya mag-ingon ana lahi ng circumcision lahi pong bunyag pero buot-buot lang sa mga apostol nga akin nilang tulo man ni Kristo sa bagong kasabutan nya kanang tuli ceremonial man na kuha ato man ang undangan kay gitapos man na ni Kristo sa krus so bunyag boy atong ipuli ana kay si Kristo nagtudlo ana maura po na anang Sabado kay ang Sabado gitapos man sa krus pulihan na to na mas maayo kining adlaw sa Ginoo adlaw sa pagkabanhaw pero diya sa ako taman. Naapa ko yung mga kauban dali. Naapa si Brad Boyo. Naapa si Brad John Ryan. Dagang salamat og maayong gabi sa tanan. Okay, dagang salamat Brad.